tahanan mo kami. Amen, Amen, Ave Maria. Amen, Amen, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana sa kanin. Padayon tang magampo uban sa mahal nga Birhen Maria alang sa pagkaayo sa kalibutan batok na ining pandemya ang COVID-19. Atos ang padayon nga pasalamatan ng Ginoo ug giampo nato ang atong mga benefactors and donors nga nagtabang nato dinhi, labi na gyud sa ato rong special slots na Mary's Embrace 2, daghan-daghan na gyung namalit para sa atong pagtapos sa month of the Rosary ugmang adlaw. Ato silang iampo nga ang mahal nga Birhen mubukbok sa tanang panalangin ngadto kanila. Busa atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaloy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaloy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyon nga Dios, liguna ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Busa mangutana ako. Kisalikway ba sa Dios ang iyang katawhan? Wala. Ako mismo Israelita, kaliwat ni Abraham, ug sakop sa banay ni Benjamin. Wala isalikway sa Dios ang iyang katawhan nga gipili niya sukad sa sinugdan. Nasayod kamo sa giingon sa kasulatan, mahitungod kang Elias, dihang nangalipo siya sa Dios, batok sa Israel. Busa mangutana ako, sa pagkapukan sa mga Hudeyo, nalaglag ba sila? Wala. Tungod sa ilang pagpakasala, midangat sa mga dili Hudeyo ang kaluwasan aron masina kanila ang mga Hudeyo. Kung ang pagkakasala sa mga Hudeyo nakahatag og hupong nga panalangin sa kalibutan ug ang ilang espirituhanong kakabus makapabulahan pag-ayos sa mga dili Hudeyo, unsa pakaha kadako ang kabulahanan kung makabig ang tanang mga Hudeyo. Mga igsuon, buot kong masayran ninyo ang usa ka tinago nga kamatuoran, aron dili kamo magpakamaalam. Mao kini ang tinago. Ang pagkatig-a sa katawhan sa Israel, mulungtad lamang hangtod nga mahingpit ang gidaghanon sa mga dili Hudeyo nga manuol sa Dios. Ug unya maluwas ang tibuok Israel. Sumala sa giingon sa kasulatan,
ang manluluwas magikan sa Siyon. Huwag tangon niya ang tanang pagkadautan sa kaliwatan ni Jacob. Mao kini ang kasabutan nga himuon ko uban kanila, inigpapas ko sa ilang mga sala. Tungod kay gisalikway nila ang maayong balita, ang mga Hudeyo na himong mga kaaway sa Dios tungod kaninyong mga dili Hudeyo. Apan, kay pinili man silang katawhan sa Dios, gihigugma gihapon sila niya tungod sa mga patriarka. Kay dili gayud mag-usab-usab ang Dios sa iyang una-una, labot sa iyang pilion o panalanginan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Bulahan ang tao nga imong gitun-an o Ginoo, nga pinaagi sa imong balaod, imong gitudloan. Gihatagan mo siya og pahulay sa daotang mga adlaw. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod, kay ang Ginoo dili mo salikway sa iyang lungsod. Nimo biya sa iyang kabilin. Apan ang hukom ubanan pag-usab sa katarong, ug ang tanang matarong ug kasing-kasing magsunod niini. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Kun ang Ginoo wala pa mutabang kanako, dili unta magdugay nga magpuyo ako sa mahilom nga lubnganan. Sa pag-ingon ako, ang akong tiil na dalinas. Ang imong kaluoy o Ginoo, misagang kanako. Ang Ginoo dili mo biya sa iyang lungsod. Hallelujah, hallelujah. Wingkain mo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasap kanin. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ni anak kaadlaw igpapahulay miadto sa Hesus sa balay sa usa sa mga inilang Pariseo aron mukaon
ug ang mga tao naniid pag-ayo kaniya. Namatikdan ni Hesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa Kan-anan, busa iyang gisulti kining sambingaya ngadto kanilang tanan. Kung dapiton gani kamo pagtambong sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggang dapit sa Kan-anan, kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang importante kay kanimo, ug ang nagdapit kaninyong duha muduol ug muingon kanimo, siya'y palingkura diha. Unya, maulawan ka ug mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. Hinunua kung dapiton ka adto lingkod sa labing ubos nga dapit, aron ang nagdapit kanimo muduol ug muingon, higala balhin nga ri sa pinasidunggang dapit. Sa ingon niini, kapasidunggan ka atubangan sa tanang dinapit. Kay kadtong magpataas ipaubos, ug ang magpaubos ipataas. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Ang langit, hayman ang langit tuas taas o dias ubos. Mo gini atong common na concept sa langit, tuas taas. Niya ang impyerno dias ubos. Mo na yung mahulog sa impyerno, di ba? Yang langit tuas taas. Pero si Kristo mihatag natog usa ka importante kayong pagtulunan nga kung gusto kang makasakag langit, kinahanglan mo pili ka sa pagpaubos. Saman, kasabot mo na? O gusto kang makasaka ngadto sa taas, mo pili ka nga ari kas ubos. Nya usahaw nimo pag-abot sa taas nga ang imong gipili ubos man. Na diha. Ang gusto des Ginoo, siya maoy mudana to ngadto sa taas, dili kita maoy mga ambisyon nga muadto ta sa taas. Mo na ingon siya, pili gyud mo sa ubos. Unya kung naa pag labing ubos, dito gyud mo pili. Panalitan din lingkuranan sa simbahan. Inigsimba ninyo, hay may labing ubos nga lingkuranan. Di luyo man to ang tawag ato. Sa tinud-anay dinhi sa simbahan panahos misa, ang labing ubos nga lingkuranan kinig yung atubangan. Mao gyud nay dili lingkuran sa mga tao. Nya ang pinaka-importante lang lingkuranan, mag-ilog gina sila nga tuloyo. Basta panahos misa. Tanawa, klaro kay nas tanan. So gusto mong maabot og langit, lingkod mo gatubangan. Nya sa ato sang kinabuhi dinis kalibutan, hay may ubos tan-aon, ang daghag kwarta o ang way kwarta. Ha? Naay kwarta o way kwarta? Way kwarta. Way kwarta. Nya, unsa may giilogan ro nato mga tao? Ilog kita nga naay kwarta. Ilog yun. Hasta gani inig simba ang gipangayo, kwarta lang gyapon. Ginoo tagay taong kong kwarta. Nya naa sa mga tao karon buhaton gyud tanan para makakwarta. Parihaaning nagsulti karon, ala baligyag slat. Para makakwarta. Di man sana ako god para man na din ni simbahan. Wa gyud koy ako ana. Para na din ni simbahan na ako'y gamay kay mukaon man sa ko sa ana. Pero kanang akong gipangmaligya nga slat ang halin ana para man na dinhi. Mao bitaw nga nakakita gyud mo nga hasta ang atong online parishioners kakita gyud mo nga naagyoy resulta sa inyong gipanghatag kay wa man na ako gibulsa o gibulsa pa na wa mo'y makita no? Libuta inyong mata inyong nakita diha. Daghan ana nya suway ko noglili ang akong pitaka.
Hapit mo way makita. Lagi, tinudan na gina. Isang yabi pamuron nga rin, nga rin mo, tanaw rin ako pitaka. Pero naagi mga tao na nga addicts kwarta. Hasta kung dili nila kwarta, ilapag yung kwaon. Nagkaroon dako-dako naman taghalin ang ato diring Mary's Embrace 2. Ang atong halin as of yesterday, 200 man to kaslat sa atong gibaligya. Ning abot na og 178 ang atong halin. Oh, na. So, 22 na lang. 22 na lang kaslats ang kuwang. Pero hangtod panis Domingo na to ibaligya. Ugma na lang deadline ani. Kay ato maning gamiton ugma sa atong kaning culmination sa atong living rosary. Pero tanaw-tanaw sa nako moabot man di ay mga 250 slots ang atong gastuhonon ugma. Sa amo lang ng budget ba. Ana kay ato laging nindot-nindoton ang atong selebrasyon. Pero sagdi lang musubra ra nas 250 wagi mo way siguro moabot pa ni 300 siguro 500 ba ang tudugma. Kanindot unta. Pero naa sa mga tao karon naningkamot nga dili na lang gyud mo tinarong og pangayo ba kanang gitawag natog mga scammers. Ang kamo pagbantay mo ha mga online parishioners nako kamong magsigig hatag through online na ay ning kuan karon na ay ning sana hack ba nay tawag ana kana bang ang ako gyud mismong profile o ang akong ngan gisunod gyud nya gahimo siya sa iyang kaugalingong FB account nga siyano gyud siyano ubod unya ang profile pa gyud kana pang akong profile nga t-shirt ko mao gyud exactly kana gyud naa diha sa kwan naa diha sa akong original nga profile ato ko ning ipakita bi samtay atong naong atong akong profile sa FB kana bang ako yung original nga profile pero nangayo siya solicitation nangayo siya mga donations para sa pamating ito ordinahanan nga iyang scholar o niya nga pari unon niya ang account sa ngayang gihatag dili ang atong account so aron dili mo masipyat tan-awa lang gid ning atong account nga mga accounts GCash atong bank account mga bank accounts ug ang mga ngan ug ang cell number nga atong i-flash panahon din misa nako nga online kanang naa sa offertory pero ay lang gyapon kay mo kumpiyansa ana dili gani maigo sa tumong ato man ginang specify ang atong mga donations dinhi ana di gani maigos tumong sa kaning ato ba mga slat-slat lain gani ang ilang pangayoon ayaw mog hatag nya og magduda gyud mo tawagi na lang ko pero ay kog tawagi during the day kay basig di mo matubag pwede mo mutawag mga na magabi di pa ko katuhog tingali pero maningkamot sa kong tubag ninyo kung naalan ko'y time ako lang ning gi-announce tungod kay ato sang tabangan kining mga tao bitaw nga mga mapahimuslanon nga dili sa kay sila ka sala pero mangayo gud tagaan nato labi nagmuanhi dinhi tagaan gud nato sila share o gikinahanglan sa ilang panginahanglan pero iagi gid nila kay kwarta lagi ang giapas ang atong giapas dinhi ang pagtabang sa simbahan dili ang pagpangwarta mao na nga panalipdan sa nato ang mga donations ninyo nya mao di ba gini kalikayan kay tungod lagi aning social media tungod ani atong technology dali kay nilang usab-usabon no so kining atong kuan misa ni asa dinhi ang information unsaon pagpadala og mga donations or unsaon pagpalit og slots para sa atong mga proyekto. Nya di gani mo igo sa atong projects nga gi-announce, ayaw na mog tuo ana kay dili na ako. Ang ako naagyod sa atong gipang maligya nga sige na kog announce dinhi naa pagyoy update ana. Nya gabi na initawag nako nga gusto lang siyang maminaw sa akong tingog kay siguroon niya ako bagyod. Nga pagkabati niya sa akong tingog, nihilak man noon, nihilak.
ikaw gid ni pader ako ni nganong naghilak naman kadiha. Lipay ko no kay siya abi nako giyang una mamatay nako. Ang hilakan manoon ko. Hilak siya. Lipay ko no siyang nakabati sa kong tingog. Nakumay pa ka, nihilak. Niya nagsige na kong simba kada adlaw. Gipula sa kong tingog. Dahil lingi-lingis orasan, basta dugay-dugay na kong gawali. Ang away batasan. Dita, joke ra na eh. Awa man sa ganyan, tiglingi, jote raman. Si San Pablo sa unang pagbasa, naghisgot sa grasya sa Diyos sa pagpili niya sa mga Israelita. Ang mga Israelita katong 12 tribes of Israel, mga anak ni Jacob, kaliwat ni Abraham, mo'y pinili nga katawhan. Nya kini kunong Ginoo kun mo pili, iya na gid nang huptan ba din agi na niya usbon. Di siya mo salikway ba? Nya tungod anang iyang pagpili sa mga Hudiyo, ang mga Hudiyo in reply gisalikway ang Ginoo matud pang San Pablo. Siya ang Ginoo wa mo salikway ninyo, kamo mo ay misalikway sa Ginoo. Pero unsa gid ni kabuutan ang Ginoo? Hasta kuno ang kabuang sa mga Israelita ang pagsalikway sa Ginoo, gigamit sa Ginoo alang sa kaluwasan sa mga dili Hudiyo, sa mga dili Israelita, sa mga pagano nga mao kita. Apil ta ana. Nya ngano kuno gibuhat ni sa Ginoo, nganong gipasangyaw man ang ebanghelyo, nganong gipili man sa Ginoo nga iyang mga anak hastan dili mga Hudiyo. Ngano? Kay gusto kuno sa Ginoo nga pasuyaon ang mga Hudiyo. Ano bang makaingon ang mga Hudiyo? Sila lagi naparihan na sa nato. Ngano man na? Kaysa una ang mga Hudiyo may sikat, ang nasina ang kanimang dili Hudiyo. Nindutas mga Hudiyo, pinangga kay sila silang Ginoo. Akaron kay sila naman sa inisalikway. Akarin na sang mga dili Hudiyo, mo na sa gipangga sa Ginoo. Kita ba? Haron kuno masuya. Nya ini kasuya na nila, mudawat na pud sila sa ebanghelyo sa Ginoo. Usahay dining jealousy or envy gamiton sa Ginoo, bisan ang bati ba gamiton sa Ginoo aron monindot ang kinabuhi nato ug mas masuod ta niya. Muna kining scammer gamiton sa Ginoo para mahimutang extra careful. Di ba? Ano mga scammer ba? Okasyon man na nga murutag maglagot, pero di ta maglagot pasalamatan na ana sila. Naningkamot baya sa din tao na sila nga mabuhi. Ganang gamit sa nila ilang abilidad. Nya mao na ato sa na silang iampo sa Ginoo. Nya ako muday pugkuan na nila nga believe sa ko nimo brada or sister ba na siya. Ang imo jung gigamit imong abilidad para pangilad diha sa social media. Ug kanim ubang mga mangingilad sa social media, naa diha ang lawas lain, ang naong lain. Gabantay mo? Awa mo tanaw-tanaw social media, daghan kay mangingilad diha. Ang naong sa ang lawas, daghan kay mga tato niya ang naong President Duterte. Magsulti-sulti pa. Kanang may kay sila anak karon grabe ang pangilad karon ba, ang lies, pero bisan pa man ana gamito na nato aron ta maduol sa Ginoo. Unsa may buhaton, dawato nato nga mapaubsanon, dili ta masuko. Kay ang labing ubos nga mga tao kana gyung mga tikasan, kanang mga mangingilad, kanang mga kawatan. Ubos kay na sila. Ngano man, wa gud sila muagi sa normal nga kana bang dalaygon nga buhat. Tua sila muagi sa lawayon. So, ano ba? Ubos kayo ba? Kay mahibaw na sila, ikiha, ipapriso. Nya kita nga mopili sa ubos. Kinsa may atong higugmaon? Kanini adini nga nagsigig donate og sigig palit og slot. Ayaw. Higugmao na to kadtong mga di kaila Ginoo. Matud pang San Pablo, akong isangyaw ninyo kamong wa kaila Ginoo. Ang Ginoo
ang sikreto sa Ginoo. Muna karon iguli ninyo sa inyo, higugmaa ang kadtong inyong silingan nga di jud kaganahan. Kadtoy unahag higugma. Aron masulbad-sulbad sa nini ang mga buangon ba. Kay masuod niya nimo di sa to pa dili na magbinuang. Sama na mga kawatan, imong suoron, nga imong papuyon sa inyong balay. Di na mangawat. Mangawat pa din na nga imo namang gihigugma. Nya bisag unsay iyang gusto, imo namang ihatag. Kay imo namang gihigugma. Nya mangawat pa din na. Mangawat pa dili. Dili imo ingon na, ma'am, pwede na itong ibaligya imong TV. Di na niya kawaton. Iyan na hangyo ibaligya. Sige, unsaon na nimo siya. Ako lagong isuyop god. Sige, baligya ang TV. Pero kana biyang suyop dong, makadaot biya na nimo sa imong lawas, sa imong kalag ug sa katilingban. Nya dili ka makaamong nimong akong TV ug imong ibaligya aron ka mapusilan, aron ka mapriso, aron ka makabuhat og dautan. Aw unsam day buhaton, ma'am? Mananaw na lang tag TV dong, nya magsalida ta og the 10 commandments. Salida day mo 10 commandments, mohilak to siya. Ala, grabe yan. Ma'am, pwede kwarta na lang para akong isuyop dito. Pila man arong suyuponon dong. Kuan lang, ma'am. 300 lay akong itira karon. Ingka, unya, iguman nimong suyop, kung sa may mahitabo nimo, musiga na sa na imong mata, kagot imong ipon. Nya dili kaganahan nga lain na lay imong suyupon. Kung sa may suyupon ng lain, ma'am, isa di adere ko anay herbal medicine. Food supplement nga makapaayos utok. Makapaayos utok ba niya? Makapanindot pas imong naong. Unsa man na, ma'am? Sige, suyupan nagmaayo. Kuha day ka ditong mga dahos gabon, mga dahon sa kuan, atis, imo na humulan. Nya imo day ipainom niya. Nya ampuan nimo Ginoo in taon ayuha, in taon ning utok ani niya mabutangan unta ning mga matambalan ni. Basin pag ang katong imong paningkamot nga makuan siya, musunod man to kay nga naman suod man mo. Kaya kanang imong 300 nga isuyop, palitan nag bugas be, hatag na tos imong mamagpapa. Siya, ayaw lang, ma'am, kay patyon man ko anak nila. Sa dili, kanang imong 300 nga imong Panginoon ako, palita balik 300 nga 200 nga bugas, o niya, palit sa taog sudan, niya, kuyugan tikad to, dadas inyo. Kaysa imo ng suyupon. Sa testingan na to, ma'am. Di mo din palitan. Siya'y magbit-bit, sunod ka. Abot ito, paghatag yan, tamparos des papa, diin kang pistiha ka, animala ka. Blingi isa nimo. Patamparos lang. Patamparos. Di naging musukol. Hilak na lang. Di ay lagi bugas pa. Ako nang ihatag para malungag direct. Diin ka nangawat ani. Din ka. Wa na mangawat, best friend na meron. Ma'am, ikaw man din ni. Kay dako sa kaislag utang nimo. Ikaw man din ni, ma'am. Siya, diin, pakauaw ni akong anak. Wa na magpakauaw naningkamot na yung tao na mabalik sa Ginoo. Munang nagpalit og bugas para ninyo. Maginaksanay na, hilak, pero wala, winging na. Uli din tong kawatan sa inyo katong adik, ma'am, sakita sad mamoy, piti man sad akong naong una ako nakagakos kong papay siya, pero di na masundan og sagpa. Ay kabalaka ng usa ka sagpa, ang Ginoo ganing galuwas nimo, pirti maginaghana, libuan magani ka sagpa ang nadawat, nya ikaw nun usara para ka mabag-o. Tanawa di ba magilak-hilak na, pay siguro mapari pa na. Nya mo na sa nimo maligyag slat. Nya imong tanaw, ibulsa o dili? Dili. Nga naman, midot naman ang grasyas Ginoo sa iyang kasing-kasing. Mao ni gingong San Pablo, muabot gyud ang inyong kaluwasan. Luwason mo sa Ginoo. Usbon sa Ginoo ang mga kasing-kasing sa mga tao nga iyang gipili. Pero lagi kinahanglan sa atong paningkamot o pagbansay sa sugo sa Ginoo. Muna kining namalit na tugslats, daghan kay nila mo testimonya, kadaghang kausaban sa among kinabuhi, Father.
Naapag yung mga miraculous healing. Yan siya, healer man siguro ka, Father. Naku, ay taon ko pa sa nginliwa. Yung ko'y labot, ana. Ang inyong gugma sa pagtabang sa simbahan o ang inyong kanapitang gitawag og extra mile nga gibuhat aron na mo makahatag sa simbahan, maoy naghatag dinyog extraordinary experiences. Kaya ang Ginoo is super powerful. Kahatag siya nato bisan unsa basta makigsuod ta niya. Mao na nga atong role, dado nato sila masuod sa Ginoo, dili sige kasaba. Nya kamo, muhigugma na morog kawatan. Hoy, tubag. Muhigugma dili. Mahigugma dahil mo. Sige, manindog na ta mga mahigugma o kawatan. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, gihigugma kita sa Dios isip iyang mga anak, busa isip mapaubsanon na mga alagad, muingon kita, Ginoong pamatia kami. Ginoo, pamatia kami. Nga ang simbahan sa Dios mapanalitdan sa mga pagpanglutos ug mga pagsulay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang tanang katawhan sa kalibutan, hiusahon sa Ginoo, diha sa kalinaw ug pagsinabtanay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, makabato na og hingpit nga kaayuhan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton o ubang hutong sa katilingban, makabaton kanunay og grasya sa paglahutay, ug nga mapanalitdan sila, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sa atong pagsaulog sa 500 years of Christianity, magmalampuson unta ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahuman unta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pa mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nila nga mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. Nga sa katapusang adlaw, banhawon sa Dios ang atong mga paryente o kahigalaan, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, pamatia kami. O Dios, ikaw mao ang tuburan sa tanang kaayo, grasya o gugma. Dawata ang among gipangamuyo diha sa gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Dawatan o Ginoo, kining among mga gasa, pimaan sa gugma, sa gumaw sa dusa. Kining panog, kining
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagkay, maya sa ngalan, Alang usab sa atong kapusalanan ug sa tibok niya sa simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga way katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Berhen, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat. Pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga way kinutuban sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad. Imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Hesukristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Dayon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan, nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon ug kadto sang wa nay naghandom kanila.
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria nginahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaig ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong harian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, mayngon sa langit. Ang kalanto na mo sa matatanaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasay luha kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasay sa mga nakasala kanamo. Umili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Inuluan-luwasa kami sa dalan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay mo manangging harian, ang gahugang himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Mana sa kanino. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, Kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan.
Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako amay nga kalawat kanimo. Panipamulong lamang, maayo. maayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. One bread, one body, one Lord of all, one cup of blessing which we bless, and we, though many, throughout the earth, we are one body in this one Lord. Gentile or Jew, servant or free, woman or man, no more. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong Amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot, wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila.
ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santang inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon ug bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Maria kaayuhan sa masakiton, Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang divine honor. Diyos nun nga dungog ipataas tas Ginoo kung mupili sadta sa pagpaubos nga mao ang paghigugma sa mga labing ubos. Salamat sa nahigugma nato nga mga ubos in town, nagsigig pangayo pinaagi sa pagbaligya og slots. So sa ako nang gikaingon kaganiha sa atong Mary's Embrace 2 nga slots, ang atong nahalin 178 slots na, 22 slots na lang ang nahibilin. Atong pakpakan ang namalit. Nakapalit na ba mong tanan din karon sugdinan yung palit ha, ang ugma ang pagpamalit niini. Nya akong usbon pagpahibalo na ugma wala tay misa sa alas 7 sa gabi sa atong na regular mass na Sunday mass, kay ang alas 5 sa hapon himuon nato nga high mass para pagtapos sa atong kaning buwan sa Rosario. Nya iniguman sa Santos nga misa musunod dayon ang Living Rosary diha sa gawas. So yampo nato nga itugot untas Ginoo pinaagi sa mahal nga birhen nga maayo ang panahon ugma aron mas mabulokon ug malampuson ang atong selebrasyon. Iampo sad nato ang mga participants sa Living Rosary nga maayo sa dangilang panglawas ug mo abli sa dangilang kasing-kasing matuhop sila sa grasya ugmang adlaw. Lain sa nakong ipahibalo nga ang mga pamisas mga kalag sige natagdawat karon wa tay misas menteryo anhi dinhi ang misa nato. November 1, Sunday Mass ang atong schedule. Magsugod og alas 5 buntag ang misa hangtod alas 7 gabi. Apil na sa didto sa atong mga center chapels. The same schedule. Inig November 1, the same schedule sa atong Sunday Mass. Nya sa November 2, kay kinahanglan man sa tang musimba sa November 2 para sa paghandom sa mga kalag. Ang November 1 para sa mga santos. Pagpakighiusas mga santos. Ang November 2 para sa mga kalag. Ang misa nato dinhi alas 6 sa buntag, alas 10 sa buntag, alas 12:15 sa udto, alas 4 sa hapon o alas 6 sa gabi. Ya dito sa Sambag Chapel alas 6 sa gabi. So kini timan-in na ang schedule das gawas atong gipost. Ato lang sa tinganing ibutang sa ato dinhi nga pakita ron ni nato inigtapos aning misa. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.